teacher there. Musta mga bata? Adaw na nausap kitay, laing tun-an karon. Bahin sa mahimo, mapadayag ang kaugalingong abilidad sa lain-laing pamaagi o pag-ila sa mga letra, numero, o pulong nga nalahi sa grupo. Unsa imong nakita sa mga hulagway? Nagunsa man ang mga bata? Paglingaw-lingaw sama sa pagsayaw o pagkanta kauban atong mga amigo, amiga o atong pamilya. Pagtabang sa buluhaton sa balay, sama sa pagpanilig, paghugas sa plato, pagbantay sa mangod o pagpamubo sa mga tanom, pag-atiman o paglambo sa kaugalingon. Karon mga bata, atong linginan ang mga hulagway nga nagpakita sa nagkalaing-laing pamaagi sa pagpadayag sa kaugalingong abilidad. Sige. Karon, atong butangan og check ang kahon kung nahimo kung napadayag ba sa bata kanunay, usahay, dili o wala ang abilidad nga anaa sa hulagway. Sunod mga bata, i-check ang nalahi nga letra, numero, o pulong sa grupo. Daghang salamat! Bye-bye!